Sa diha nga naglakaw si Jesus Christ sa tubig, ningon si Pedro nga, Ginoo, kung imo ang itugot, sultiha pud ko nga manha ko sa imuha nga sa tubig. O kana nga paglakaw ni Pedro sa tubig, iyahan ang desisyon. Unya nga sa diha nga nakalakaw na si Pedro sa tubig, iyang nakita nga ang hangin grabe ka kusog. Sa diha nga dito na siya nakafocus. Nawala na yung focus dito kay Jesus Christ. Nagkahinay siya kaunlod. Apan sa diha nga nabati niya nga daw maunlod na siya, malumos na siya, iyang gitawag si Jesus Christ. Nangayo siya tabang. Unsay gibuhat ni Jesus Christ? Immediately iyang gitabangan si Pedro. Og ningon din siya nga kagamay nimong pagtuo. Nganong nagduha-duha man ka. Sa atong pong panlakatan sa atong kinabuhi, mabati nato sa diha nga ang trouble, ang mga trials, mga temptations sa atong kinabuhi. Mabati nato nga mura tag iunlod niya ang mga problema sa kinabuhi. Tungod kay wala na ta nakahimo sa pag-focus kay Jesus Christ. Nga imbes nga kita mo focus kay Jesus, dinha ta nag-focus sa mga negative sa palibot. Muna nga mahimo pong negative nga ma-down ta, ma-depress, ma-stress. Muna nga ayaw waa ang imong hunahuna, ang imong panglantaw nga sa ato ang Ginoo nga si Jesus. Tungod kay siya mao'y maga-secure ka nato sa ato ang pagkinabuhi din sa kalibutan. Wala tay laing seguridad. Muna nga ayaw pagtutok sa mga pagsulay, sa mga tentasyon, sa mga trouble sa kinabuhi. Hinunua pagtutok nga kang Kristo. Kung mo man iyang gingon sa Hebrews 12 verse 2, pagtutok nga kaniya aron makita dili maunlod sa tanang dagta sa kasalanan sa kadautan din sa kalibutan. Ang problema pud karon imbis nga magatutok na ta kay Jesus Christ aron nga ang iyang kinaiya maanaa sa atoa, nakalimot ta sa unsay gibuhat ni Jesus Christ kay Pedro. Ang iyang gibuhat gitabangan niya, ay niya gimaymayan si Pedro. Pero kita natong buhaton, iyaw-yawan sa nato, daghan kitag iyaw-yaw ay nato tabangan. Mo nay problema sa tuwa. Iyaw-yawan sa nato ay nato tabangan. Pero si Jesus Christ mabiadto niya giingnan nga, tanaw Pedro, naunlod na ka tungod sa imuhang wala pagtutok sa tuwa. Bahala ka diha. Gamitan na imuhang pagkamananagat nimo. Lalalangoy diha. Wala siya ning ana. Wala ning ana si Jesus Christ. Ang gibuhat immediately yang gitabangan si Pedro ay niya gimaymayan. Kita maymayan sa nato ay nato tabangan. Nagpasabot lang na siya nga ang atong na grabe kadautan. Yaw-yawan sa nato ang tao ay nato tabangan. Pero hinumdumi sa imong pagtutok kay Jesus Christ, imo pong buhaton ang himo ni Jesus Christ sa kay Pedro. Imong tabangan ang usa ka tawo and then ayha na din nimo maymayan sa atong pagkinabuhi, tutok ngadto kay Kristo ug dili sa mga butang nga negatibo nga nang hitabo sa atong palibot, sa mga bisan sa mga tawo sa palibot, sa tanang makapaunlod sa ato, makapa-down, makapa-stress, makapa-depress. Ayaw lang tawana. Tutok kay Kristo, kay siya ang kasiguruhan o matagamtaman gyud nimo ang tinuod nga kapahulayan sa imong kinabuhi.